Ako tagay pre. Ayo nang basuhan tagay pre kay lain ka na basuhan plastic na kato ding bildo dai gini nga. Dili mo pudi. Katong bildo. Ang bildo ah. Ay napamesor pre. Ako sa pre ko. Ano ba pre? Sa ka. Uy! Pre, gidaan mo sigarilyo? Oh. Oh, singkag dadaan na imong kamera, oy. Da kong kamera pre kay buhan umabot tong kameraman. Na ako'y bloopers. Oh, no. Ato tangan to, standby tangan to sa tong payag-payag. Tara. Nagbugno kayo panahon. Uy, pre. Pre, lingkod mo pre. Balik ko rami gamay pa kay. Dali. Ibutan niya pre, butang pre. Butang mo pre mo. Pre. Balik ko rami. Ari ko dari pre. Ari ko dari pre anak kada pre. Main nang ato screenan ba. Screenan na to. Para dili juga ni anas kamu. Pite na yo. Dito lang trapika sunta kay ni ay itong kumpare niya. Sama ni. Men pre. Emang apa ning kontak ni? Mag-inom ta pre. Mag-inom ta pre. Sama juga ni inom na ka pre. Mag-inom lang juta. Ni. Asa naman ni pre nga. Mura magyakag pinalit. Sam ning kumparihan na to eh. May bantasan. Wa mo pananghid di sila kuha. Imo ni pre. Basin di inyo ta kay inom. Imo na yun. Wag lang nilangi. Pabili gamay na pre kay safety gamay na kay ato iko si hindi. Grabe ka. Tanawa lagi. Wala kay mahimo. Ina na bitaw kandi tamo ari diri kay wagi ayo ni kumpariha. Wala ni so saan na to ron. Rasan wala ni ka. Takay no sa kilami ani. Duan ni wala. Wala sudo. Tapi nya dapat tu timbra tu price kini. Wala na. Patay. Palit. Palit ka bire. Wala nang timinom. Ah, sige. Balik ta pre. Abridor pre. Ito na mamot ka pre. Di, kuha na ko abridor ko pre. Bungot ko. Abridor mo ko na yape. Sam na to ka di. Takay no. Dagda magi ko abridor ni daan pre kay baw magi ko nga mo ari mo. Nga ultimo ay pre dugay kikibot. Ay, abridor ko pre. Ang ano ka ng baso niti na nahinom ka dihay no. Pre. Wala may sod. Sama Eh, abridor ko palit ka tagber. Ay. Abridor. Nagrilyo na to pre. Sige na pre. Sige na pre. Ay. Ang tema inom ani. Pamuhot ang sa suwan eh. Klaro. Kana pre. Apa ni baso na? Napay sud. Gamay. Bitay gumay. Saan ni mo? Tagay. Pagdali. Patag mong tara. Wata ko di kay mangihi ko. Asa ka pre? Mangihi ko. Ah, sige pre. Pre, murag lami kay mong feeling sa sighingos-hingos ni mo ng sigarilyo pre. Lami kay pre ay. Asa dito pre ali day? Rali? Mingihi man kuno to siya. Aw. Mo sana ron wagi di kapila ani. Gam ko ani. Ni. Langaw sa kabaw. Tay. Kuto gamay. Pus o gamay.
kini. Nindot. Tagkan lagi na niron. Oh. Kabaw, pahuwam mami ani imong hugaw. Karon ka. Kini mo templadang lami kayo. Siya ron di mo tagam. Tagami ka ron. Panik ko to. Dughan mo anang imong tabako pre no nga. Inarbor man nimo. Sa paghuot ani pre nga pertimang bugnawa. Palit ka tarog red horse pre. Samot di yon. O pala taron. Timbang ani ba? Oy, pre. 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 Ah, mana ka. Anong hiko pre, hiko pre. Ibutan ni dia pre. Ibutan ni dia. Dia. Ganun na. Ya, palit berkatag kuan pre. Kay Sakto kay pre kay. Maikog tani. Sayang kay nga blidor nako nga. Ana na kay Alfredo. Oh. Ako ba ito Lord? Ako na pre. Kwartahan ni ka pre. Simpre. Nakadaog go 416. Sige lang ka tao. Sige. Wata ko ninyo dia pre. Aminin. Sige pre kay maikog tag baritotong. Iuhaw na kayo. Iuhaw na ka pre. Grabe hawa. Galas kay kun diri pre kay tungod sa kabugno si gerilyo ba. Bantu grapi nang liki imong naong iuhaw na yun. Liki naman sa nidaan pre. Bungot sa ukok. Pabot-abot ta pre kay kanang maabot later ron. Dool ra man kay tindahan re gikan diri mga 50 ka oras man. Nya maglakaw pa to. Maabot og mga 16 ka oras. Igo pa sa gyud nga imbis ni liki nang agtang nako pre. Wa na giliki buak na. Pagkabagaan ng tuhana. Way wow. Bungot sa ukok. Ay, pre! Hey. Na pre. Ana ang iyong order. Ato rin gamiton ang abridor ni pare Rapa. Usa ra kay kabuk mong gapalit pre. Punaan ta na ron. Ano ba? Punaan. Hot din sa natin yun. Okay ra na pre. Lumian. Ikitagay. Ako tagay pre. Ayo nang basuha tagay pre kay lain ka na basuha kay plastic na kato dang bildo re gini nga. Dili mo pudi. Katong bildo. Ang bildo ah. Ay, napamesur pre. Ay, Ako ano, ako sa pre ko. Ano ba pre? Sa? Kana pre, tagay to pre. Tagay. Tagay ano to? Ato hugas. Hugasan na to. Hugasan na to kay. Hugas si pre. Makuha mo na pre, Makuan ba para di masagol ba? Masagol. Hugas si pre. Taro nga hugas pre. Kay maikog ta sa tong kumpare. Bisita ni nato. Bisita. Ali ang hugas pre. Mas pasi ba? Kasi ato tagayan kay giuhaw. Dali asan oy. Oh, Katuluin natin pre. Sinsahin ka muna pre. Nilinis pag mayo. Pero pre, mas masarap na nilinisin natin. Sabunin natin pre, sabunin. Manoy. Na pre, mo ni pre. Ano panilap atong kumpare. Nice. Pre. Mana pre, okay na pre. Wa na pre. Buwa naman lang pre. Pre, Tagatilaw. una na ko niyo gulay pre ay. Bungot sa ukok. Ano to pre nga mura maglaing tiyan to pre. Usam dito mong gikuan day. Di ba yung barag maglakaw ba? Sinan ka pre? Ang akong gimix pre. Butong gilamaw. Langaw sa kabaw. Ang hugaw sa kabaw. Imo jud tong ipatagam to atong kumpare. Nya tong balik. Imo maghiluan. Sige masensi panglunggob. Kita ka. Tagatilawan ni. Tilawan niya itong ipanda diri karon. Basiyo. Lain man akong tiyan. Pero lamig na sa to. Hatag niyang lahas na ko nga kung butong. Unsa kay gitimpla to no? Mas mayo. Ako silang balikon. Kanutan ako. Ikaw dyan pre, imo dyan gigamit imong pagkagwat sinanggo. Ikaw was na imong pagka marunong. Basta mga tao nga Marunong. imo na gisaglan og hugaw sa kabaw ug langaw.
Patagam, bahala lagi ko tagakaon. Basta siya Naglaing tiyan. bugtikon. Pre, unsa jud ito yung timpla to pre nga naglain magtiyan. Ako tagibutang nga pre og langaw sa kabaw og sa kabaw. Mga animals! Mao din naglain akong tiyan. Inyo din kong gibinungangan. Asa mo? What tawag ninyo? Kay! Asar mga animals! Tago mo ron! Kapangitaon tagin mo ron! Kapoy ang ginagan. Kamang tapre. Kamang, di juta magsaba-saba. Kaya makita niya ta. Sige, tagogin mo! Kay masakpan na mo ron! Upo, pre. Upo. Hinahinay, kamang ato sa unahan, pre. Kamang. Kaya basin, makita na rin. Sige, sama, pre. Ay, saba, pre. Sige. Pre, si Pre Tutong! Ay, saba pre kay das! Tutong! Bom, pre! Saan ang kamot ni Moy? Namay tayo sa kabaw! Isa pa ito! Mangunay mga pre! Mangunay ka, pre! Naarad mo mga animala! Mangunay na ka na ko, pre! Mangunay na ka na ko, ha? Bogid! Mangunay mga pre! Ako nga yung mundo, ha? Ikaw ba? No, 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 no. Ikaw ba?